sa Northern Mindanao. Hello sir, maayong hapon. Yes, mayong hapon na Bobo Christina. Madunggan ba ko? Yes sir, madunggan kay sir. Welcome sa Bumbo Radio Malaylay Bukidnon o sa programa po sa Bumbuhanay sa Udto. Sir, maayong hapon o daghang salamat sa paghataw gigayon. Okay, thank you for having me, Bobo Christina. O mayong hapon. Okay, sige sir, dita maglangan karon adlaw so daghan jud nag-atag ani alang sa ikalimang State of the Nation address ni PBBM. Sir, sa inyo nga end sa mga educators, unsa ang inyong pinakaunang gilauman or expectation ba kaha sir karong adlaw unya unsa po issue nga inyo ang gilauman sad nga iya ang hatagan og dakong pagtagan? Well, unang-una no, sa ngalan no sa Active Church Region 10, kami nagalaom no sa ikaupat nga sona ni President Bongbong Marcos nga tagaan niya o kana bang tutukan niya no ang sektor sa education pinaagi sa mga kanabang genuine reform. Padayon pagyapon no ang Active Church panawagan alang sa usbaw sa sulan. Ang among panawagan is 50,000 no entry level no sa tanang mga pampublikong magtutudlo no og uban pa nga mga reforma no sa atong kasabtangan nga kanabang sektor sa education, labi na diha ang pag-construct no sa mga classrooms o pag-hire no sa mga dugang nga mga magtutudlo o pag hire usab no sa mga support personnel nga makatabang no sa ato mga estudyante ug mga magtutudlo para may mong safe para mamugna no ang katong safe learning environment no sa aton mga pampubliko nga tungoan na pampubliko. Sir Roland, unsa na ni kadugay kani ba inyong panawagan nga wage increase kay murag taod-taod na nako indunggan pero karon mao ra gyapon ang panawagan nagpabilin gyapon nga panawagan Sir Roland. Yes, nagpabilin gyapon ang atong panawagan na Bumbo Lawrence, Bumbo Cristina tungod kay unang-una ang kasamtangan ng suhulan no, sa atong mga magtutubo sa pampubliko, dili na siya makasugakot no, sa panabang nagapadayon nga inflation rate no, sa atong nasod. Dugangan pa no, sa kanang padayon nga gera no, sa Middle East nga diin nagahatag og kadakong impact ya, sa pagtakaw sa mga paliliton no nga gipanahanglan sa matagad no, sa atong katawan. Mao nang nagpabili no ang kanabang panawagan no, sa atong mga teachers ang 50K nga entry level so kay nasayod kita mao ra kini ang kanabang nakita nga solusyon para nga dili mag-abroad ang atong mga teachers para dili na sila manglangyaw no tungod kay walay kanabang igong suhulan diri sa atong nasod na Bumbo Cristina. Sir Roland, dabati ba gyud ninyo kana bang tinud-anay gyud ninyo nga nabati nga intag natagaag pagtagad ang sektor sa edukasyon? Um, sa kasamtangan dili no nato mabati no ang kanabang tinuod nga reforma kundi nagapadayon lamang naga-resort nga to sa band-aid solution nga diin sa kadugay nga panahon ang kanabang adunay kakulangon no sa mga classroom sa halimbawa na atay 160 backlogs no, nga mga classroom nga dapat nga kanabang tugunan or tubagon no diya sa atong kasamtangan ng administrasyon Bongbong Marcos pinagi sa pag-construct mo sa mga classrooms tungod kay kining padayon nga backlogs mo sa mga classroom mahimo siyang resulta o mahimo siyang kanabang hinungdan no sa padayon nga kanabang bully no sa atong mga estudyante nga tungod kay sa usa ka classroom ana atay 1:60 ka mga students nga diin dili kaayo matagaan o mamonitor no, sa mga magtutudlo kung inana kadaghan. So mahimo siyang prone no sa atong mahimo siyang prone sa bullying mo nang kinahanglan ta og mga dugang classrooms para nga i-decongest nato ang kadaghanon no, sa mga number of students nga para nga ano siya ma-accommodate ug ma-monitor no, sa atong mga magtutudlo. Mao nang Ay, nagpabilin ang among panawag tungod kay hantod karon wala man kini katagay og solusyon o kasulbaran mao nang nagkabalik-balik ang mao nga problema Bumbo Cristina. Sir Roland, in short, kakulang sa classroom usa sa hinungdan nga kanibang adunay gakahitabo nga mga insidente sa mga tulungan na Sir Roland. Yes, usa na sa mga factor sa Bumbo Cristina kung ano atay 60 ka students sa usa ka classroom mga 1:60
dili ma-monitor no sa atong magtutugdo ang mga lihok no sa mga bata diya sa classroom. Mao nang kinahanglan nga adunay decongestion no sa number of students para nga kanang na-monitor og ayo. Mao nang kinahanglan gid siya mag-construct og mga classrooms. Ug dugang pa niya na Bumbong Kustina, dili lamang siya naka-focus no sa mga infrastructure kundi kinahanglan pagyapon no sa kasamtangang gobyerno ni Bongbong Marcos nga mag-hire og dugang nga mga teachers no o kanang mga support personnel halimbawa mga guidance counselor, mga nurse o mga security personnel para nga matabangan no ang kanabang kini nga mga gimbuhaton no sa diha sa usa ka classroom para nga magmugna nato ang safe learning environment. No nang dili ang ngayan mo nang atong ginauman no sa kanabang persona ni Bongbong Marcos na dapat iyahan ning tinud-on no dili lamang no puro mga kanabang promotional nga mga kalambuan o reforma nga diin hantod karon dili matagamtaman no sa mga magtutudlo ang kabaguan labi na diha sa atong education sector o dili usab mabati no sa atong mga katawhan ang kalambuan nga gipanghinambog no sa kasamtangang administrasyon nga dili mabati no sa mga ordinaryong Pilipino Bombo Kustina. Mao lagi ning problema sir no kay gisaway na tag kana bang band-aid country kay sila nga hatag na bitaw mga temporary nga kani ang solusyon. Ang uban gali gitawag na nila ang State of the Nation address, gitawag na nila State of No Achievement kuno ang kani ang kasamtangan nga administrasyon. Sir Roland, yes sir, go ahead. Yes, tinuod na Bombo Kustina, wala tay gilauman ni ining administration kay puro lamang band-aid solution. O wala tay ginauman nga tinuod nga kanabaguan nga diin